Sukad nga gi-downgrade ang ECQ ngadto sa general community quarantine dinhi sa Central Visayas nikalit sa pagsulbong ang kaso sa COVID-19 ilabi na dinhi sa Sugbo ug sa Dakbayan sa Sugbo. Gani giingon nga ang Sugbo maoy mamahimong epicenter sa COVID-19 tibuok Pilipinas. Nunut ini daghan kayo ang nahadlok tungod sa kadaghana sa mga na-infected sa COVID-19. Apan dunay moingon nga mas nindot nga daghan ang mataptan sa COVID-19 aron nga makabuot ang herd immunity. Unsa bay buot ipasabot sa herd immunity? Masabton ta ani mga kapamilya sa ato ang bisita karong buntaga si Dr. Karen Woolbright nga usa ka internist. Doc, maayong buntag. Maayong buntag sad Ma'am Vilma. How are you? Well, sigig ang po wa unya kanon na nagpractice sa kuan health protocols bitaw kay makahadlok ba Doc Karen kaning pagsulbong unya daghan na kayo ang mga nataptan sa COVID-19 dinhi sa Sugbo. Doc, palihog pa sab ta mi kanang ilang giingon nga mas nindot nga makakabuta sa herd immunity para mas daghan ang maluwas or mahatagan na sa immunity batok ining COVID-19 samtang wala pa'y vaccine o klarong tambal batok ining mao. Sige, karong adlawa magstorya ta mahitungod sa herd immunity. Irmi man gud ni siyang mugawas, no? Daghan kaayong mga Facebook nga post, Instagram, tanang YouTube, herd immunity ko, no? Unsa man ang iti ato sa nang i-translate, no? Kay para masabtan sa taon sa atong mga Sugboanon kay mag kami daw away kalibutan sa technical medical term ba. So kana siyang herd immunity or herd immunity depende sa imong pag-pronounce kay wala gyud translation ana sa binisaya kay dili man gud na pirmi, no? Oo. Pero kung pagsa-pagsaon ang pulong herd pasabot sa herd kay grupo, no? Mura na siya kanang mga daghang mga tao o daghang mga mananap grupo, so daghan kaayo herd ang tawag ana, no? Immunity sad pasabot sa immunity kay dili ka matakdan o nakublan ka, no? So tun ka, kung example, so muna siya ang tawag nga herd immunity. So may tag makasabot na sila, kung makadungog sila ng herd immunity, makasingon sila nga ah, kaning grupuha dili matakdan. Oo. Muna siya pasabot ana, na? So ang pinaka simple para nako pag pag-explain, no? Pagpasabot sa atong mga sugbuanon unsa ng herd immunity. Usa ka example ha, chicken pox. Okay, tipdas. Aw, hangga. Ah, hangga. Oo. Pasabot kay ang hangga, di ba kasagara nato natapdan na sa hangga? Yes. Pagkabato, di ba? Mm-hmm. Kaya, karon nga, dako na ta, kung natin makitaan nga bata nga gihangga, makaingon ta nga, ay, di naman ko matakdan kay gihangga naman ko. So, pasabot ana, naana kay immunity. Di na ka matakdan. Immune na ka sa hangga. Sakto? Yes. Ta siya ang simple pagkasulti ana. Kita tiguwang na nakaagi na ta og hangga. Kasagaran nato. Pero dili sad 100%, di ba? Kasagaran lang sa mga tigo. Mga bata karon ang maigo sa hangga. Kay wa pa man sila kaagi. Dili sila part sa herd immunity, di ba? Ang diferensya lang nato karon manggood sa hangga kumpara nato sa COVID. Ang hangga wala man ni kapag sa usa ka buwan. Yes. Di ba? Unsa man kahinay ang pagkatag sa hangga? Usahay na ay 5, 10 sa tibuok kuan Pilip, sa tibuok Cebu lang atong kanon. Dili man pareha sa COVID nga sa usa ka adlaw 100, 200 libo-libo paspas kaayo. No? Unya ang
ang risgo mamatay sa hangga, layo ra kay sa risgo sa mamatay sa COVID. So, kung moingon ka, ay, patakod na to, tanan para mag-herd immunity ta. Atong huna-huna, example, chickenpox lang. Patakda na to, tanan. Cebu, chickenpox, karon dayon, mabata, matiguang, patakda na to. Dili man inana kadaghan, mamatay sa chickenpox. Magkauwat siguro tatanan, no? Pero dili inaana kagrabe ang mamatay. Kung patakda na to tanan karong adlaw, atong ingon sige ikatag ang COVID. Daghan kay mamatay. Daghan kaayo. Ug kasagaran ana katong mga naisakit daan, katong mga mastiguang na, yung ka nga, ah, sige lang, naisakit mo na, mastiguang. Imo nang inahan, imo nang amahan, imo nang igsuon nga bata nga naisakit. Okay ra ka. No? Dili siya, makonsensya sa taba. No? Dili tungod kay tiguang na ka, pwede na ka mamatay. Ay, dili tama ginana. So, ang herd immunity, mahitabo na siya gyud. Dili man ingon nga di na mahitabo. Mahitabo na. Pero atong hinay-hinayon, atong hatagan og chance, paglaom ang mga tao, kay dili taon sila magdagsa diha tanan sa ER kay usa ka buwan nagdungag kasakit ang tanan tao. Okay? Una ako ang kalibgan dok ba ngano do bag-o man gyud ang COVID-19, ang iyaha bang recovery period murag hinay kaayo. Ano man na, Dok? Usasad na siya kay ang hangga 5 kaadlaw, 7 kaadlaw human na. 'Di ba? Ang COVID lahi magduha ka semana. So, usasad na ngano mas daghan matakdan. Kay dugay man kay siya mawa sa imong lawas. So, sa sulod sa 14 kaadlaw, daghan-daghan gyud kag matakdan, labi na kung magawas-gawas ga. Gawas-gawas ka. Kada adlaw na kay matakdan, pila ka buok. Depende sa imong paggawas-gawas. Mag-chicken pox ka. Huna-huna, mag-chicken pox ka. Pagawson, baka paskwilahon, baka na kay chicken pox. Di ba, dili? Oh, pataguod yun ka. Pataguod yun ka. So, pariharagin na siya sa COVID. Ani na siya, ma'am? Kasagaran sa mga viral infection, no? Pareha sa maglista tayong mga viral infection, ha? Measles, mumps, okay, dengue. Kami tama viral infection, di ba? Supportive, di ba? Na inum tubig ka unog tarong inana. So halos wala gyud siya'y tambal gyud nga 100% effective. Kaya nga naman ting man siya mawa ra. Basta lang, dili magagrabihan. Muna siya nga, importante kaayo sa mga viral infections nga himsog yun ka o lawas. Yung problema, ang kahimsog sa lawas, ma'am, dili na makuha o sa katablita nga, ay nag-vitamin C ko karong adlawa, kusgan ako. Dili na inana. Ang pagkahimsog sa imong lawas, gikan na sa dugay nga pag-alaga sa imong lawas. Muna siya, kung dugay na kasigig ka, unog tarong, dugay na kasigig exercise nga, firming isulti, bisag asa left and right, no? Pero di man gud siya mapalit. Imo gud na siyang buhaton. Why tao nga, ana? Why doktor nga bayran, ana? Kahibaw man ta, unsay sustansya. We have to be healthy, to be prepared sa mga sakit pareha sa COVID. Din sa Cebu, particularly lang sa Cebu, ang unsay kadaghanan nga kondisyon sa panglawas sa mga tao, ingon ana ba ka healthy, ingon ana ba ka conscious in terms of eating properly, ang diet na unsa may sakto nga diet, ang exercise na abay sakto nga exercise, lifestyle sa mga Cebuanon sa pagkakaron tungod kay highly urbanized na siya ang kagabion, gihimo ng adlaw, o mahimo gani, dili na lang
matuog or gamay na lang kayong kinatulgan. Daghan na kayo ni Sulbong call center, BPOs din hinga. Totally change na gyud ang lifestyle sa mga Cebuanon. That would contribute probably to hinay-hinay nga pag-deteriorate sa kahimsog sa atong paglawas. So, like you said, dinhi sa syudad, ang atong lifestyle mausab gyud, no? Daghan kaayong mga hinungdan para dili na mahimsog ang lawas. Usahay ang pagka-modern sa atong syudad, sa atong lifestyle, usahay dili siya maayo di ay para sa atong apan dili pasabot nga gamiton sad nato nga excuse nga hinungdan para mo ingon nga amo na magyud ni naku ana ko mabuhat kunaw na unsa nato gamiton nato nga ang convenience sa di ay sa atong society karon makakuha sa taog mga maayo nga pagkaon. Depende ra gyud na sa paggamit nimo, no? So akong message gyud sa tanang mga tao is ayaw mo paghuwat og pandemic para mahibaw-an nga hinay din yung lawas, no? Correct. Isad na siya makuha ang healthy nga lawas, ang hitog nga lawas sa usa ka adlaw. Kinahanglan kita tanan magtinabangay, mag sige tag amping bang, uy, kapila na kani kaon ana karong kuan mag-uta na sadta, no? Ana ba? Or uy, dungan tag exercise. Or ay wa man kuy lugar sa akong malay di ko ka exercise. Pwede ra man ka maglukso-lukso di asi mong sala. Exercise nga po na. Basta importante panington. Oo, panington ka nga dili ka maglingkod tibuok adlaw, no? Nga upili ka sa mas masustansya nga pagkaon. Huwag ko ningon mag-vegetarian ka or huwag ko nag-ingon na nana. Pero daghan ka ayong mapili ba nga mas masustansya. Mm-mm. So, pwede ba, Doc? Would you, kamo nga naa sa medical profession, would you suggest na kay mo ni ang cry good food sa kadaghanan nga patrabahoan na migbalik kay wala na may ikasarang sa amo ang pamilya? Actually, kanimugong pandemic, dili siya 100% medical management. There is 50-50 gid siya. Tal nga economic and medical nga doktor. Because nag-mix magud siya. One of the few instances wherein ang nahitabo sa nasud, ang nahitabo sa kalibutan, medical, kinahanglan sa doktor, kinahanglan sa politiko. Muna, yes. Kinalan, pag tinabangay yun, na ay balance, ana. And I think we need to work together, the medical and the political economic, because we cannot live without one without the other. Dili mabuhi ang usap, wala ang pikas. No? So, kabaw ko, nagtinudluay na, mga doktor ang tudlo dito, mga politiko ang tudlo dito. Pero sa tingin, ang duha, kinahanglan yun magtinabangay. No? Maglalis, sige lang, why personalay. Mm-hmm. Ang atong karagyod, atong isalbad ang Cebu. Nga dili in town ta, mga matay sa gutom o mga matay sa COVID. Asa man ta mamatay, na ay balance nga gipangita nato. Magtinabangay lang yun ta. And ang katawhan sa mutabang sa duha ka sektor, sa medical o sa gobyerno, pinaagi sa pagsunod sa mga health protocol. E di po magpalabi sa unsay gusto. Kay, ang feeling magod po doon, Dok, murag gipreso naman yun in town. Mayroon, kuha na kayo ba? Maaburido po di muhang o. Unya, wapa kay klarong wala sweldo, wala na klarong pagkaon. Unya, napay mga istrikto kayo ng mga execute guidelines. So, asa man paingon ang mga tao? Makapaabot pa ba kag taas-taas na pasensya ka, Dok? Di ba? Kay kaning klase sa sakit would last for years, not just siguro months, pero mulungtad pag yun igdugay-dugay. Pero ang pagkutan na, how long could we sustain? We have to find that balance, ma'am.
We have to work together. Dok, unsa imong mensahe alang sa mga Cebuano nga padayon nag sa sakit nga COVID-19? Ang message lang yun ako, akong mensahe sa katawhan, no, sa Cebuanon, kay base sa akong specialista sa akong role din sa Cebu, is try to be as healthy as you can, no? Kung kuangan mo oga pagkaon nga masustansya, pagtanom diha og agbati, pagtanom og papaya duga, ayo paguna-una nga ay mahuman naman ko nung isikil karon July, pero dili pa ta mabalik sa normal. Pananom, food healthy, no, is really important. And then kuan gyud pili og mas sustansya para sa imong lawas. Okay, magsiig daghang kay mga tanan do unsa man nga vitamins among imnon. Kung wa kay kwarta ika vitamins, kaon ug tarong. Mogi na siya number one. Kay ako ay ma clinical nutrition manggod nga physician. And so I focus on the eating healthy. But there is no wagyut kanang usa ka paagi lang sa pagkaon og healthy. Basta kinahanglan paliton nga tablitas. Kinahanglan lang tanun yun, pagtanom. Pagtanom mo niya syudad kung kumukaan. Healthy means, Dok, mga utanon. Mao'y dapat natong kanon. Unya ato ng palambuon din ha sa ato ang mga nataran. Of course, I'm not saying you're going to be a vegetarian, ha? Pwede na gyapon ka mukha o karne, nana. Eh, we still need protein, no? Preference, sige na ni mo, unsa yung gusto kanon. Pero, lisod makakaroon ipalit o pagkaon, no? Pananom na. Pangayoon ang mga seedlings. O, dali na kayo na, Dok, kay labi na karunting uwan, so paspas ang tubo sa mga tanong. Dok Karen, daghan gyud kayong salamat sa imong time. Thank you also, Ma'am Vilma. I hope gyud may tag nakasabot na sila unsay herd immunity or herd immunity, no? Grupo nga di matapdan. Oo. Grupo, kitang tanan, usa ka grupo, but kanang grupo ha, kinahanglan sab nga magbantay kay kuyaw kayo, kung kanang tibuok nga grupo, instead nga ma-immune, mauhin o ima-deadball, si Bako. At the end of the day, united, kinahanglan united ta tanan. Oo. Dok, daghan kayong salamat, Dok. Salamat, said ma'am. Maing buntag. Buntag.